Gumikan sa gipagkusog nga kampanya batok sa illegal nga droga nasikop sa usab puwersa sa Provincial Drug Enforcement Unit kon PDEU o PNP Usamis ang ginudahang na maligya og shabu. Gila sa kapulisan ang suspek nga si Orlando Mag-aso Irisada, 28 anyos, lumulupyo sa Pigkarangan, tubod Lanao del Norte. Si Mag-aso nasikop pidagi sa bypass operation sa pagpanguna ni Police Lieutenant Elwood Manalog ilawom sa supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Luis Ramos, ang Chief of Police sa PNP Usamis. Gibana-bana alas 5:30 ang takna sa hapon nitong Marso 22, gihimo ang operasyon sa sitio Basirang, Dimaluna, Usamis City human magpositibo ang test buy nga gihimo sa mga otoridad. Gipadayag sa PNP nga taud-taud na nilang gipanidaan si Mag-aso kumikan si kasayuran nga magdala kini og illegal nga droga pasulod sa Usamis sakay sa usa ka pump boat. Nakuha gikan sa posisyon ni Mag-aso ang 11 ka sachet sa gituohang shabu paraphernalia og 500 peso bill nga marked money. Si Mag-aso nga naa karon sa kustodiya sa kapulisan og mag-atubang og kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.